Have you ever had a moment where everything suddenly went off track? Planong napalpak, tsansa nga nawagtang, pangandoy nga mihagsa, and you were left asking, Ginoo, asa naman in taon ka? Maog yun ang sinugdanan sa sugilanon ni Daniel. Nabuntog ang Jerusalem, pildi ang katawhan sa Dios, gitampalas ang templo, ug si Daniel nga batanon, gibihag ngadto sa Babylonia, layo sa iyang Pinoy-anan, langyaw na sa tanan nga iyang naandan. Kung imong tanahon, duwa na gyud paglaom, daw gipakya sa Dios ang iyang katawhan. But then comes one quiet, powerful phrase in verse 2. Gihatag ni Jehova si Jehoiakim ang hari sa Huda ngadto sa kamot ni Nabucodonosor. Now that changes everything. Wa midaog ang Babylonia tungod kay napildi ang Dios. Wa gibihag si Daniel tungod kay gitalikdan siya sa Dios. Ang Dios ra gihapon ang may pagbulutan bisan taliwala sa krisis. What looked like defeat was actually permission. Bisan diha sa salinggubot, ilalom di ay gihapon kini sa Dios ng pagbuot. Ug kini ang kamatuoran nga sagad lisod natong sabton. Ang lihok sa Dios dili lang diha sa kadaugan, kundi bisan pa sa mga hanay nga wa matuman. Dili disgrasya ang pagtugpa ni Daniel sa Babylonia, sakop kini sa mas dakong laraw sa Dios. And maybe that speaks to you. Tingali wa mo lampos ang imong mga plano, tingali napadpad ka sa lugar nga wa nimo gipangandoy, ug tingali daw gilabni ang butang nga hamili alang kanimo. But what if, like Daniel, your Babylon is not the sign that God has lost control, kundili pamatuod lamang nga iya panggisuwat ang imong sugilanon nga karon di pa nimo hisabtan. Niya manggod ang tinuod nga nahitabo. Ang pagtuo ni Daniel wa mapaong didto sa Babylonia, didto manggani hinuon na himugso ang iyang impluensya. Busa ayaw sukda ang pabor sa Dios sumala sa imong kahiyahay karon. Kay bisan wa na mamao ang dagan sa imong kinabuhi, God is still in control. Ug usahay ang imong Babylonia, mao man di ay ang pandayan sa Dios, preparing you for your greatest purpose. See you again next time.